na. Suli. Oh, mga sayo. Buraw. Dah. Napag mga sayo, nasunahan, puti-puti na. Alam niya kay tanan. Oh yes, good morning mga choy, mga idol ha. Pag-arya mi ron ya, abang-abangin ninyo kay masitakan na buming. Ari. Mga choy, oh. Ari ba dito na halay? O garon mga choy, darang bunsod mga choy ay na. Magtaktak mit bukod mga choy na. Dire pidaw nito ay. No, ano choy? Gila. Ano choy? May nakanindot des dagat. Gila. Sunod ng mong langoy. Mga sibilyan. Pamilya man. Patay ito mong merkano. Apa dai? Sabi na lagi tourist lagi. Tourist ay. Oh, dara mga choy, yun na. Arya na. Ari nagsugod na show ni Boss Carlo na. Puta kuan. Ato tarumbo sa lapu-lapu. Subot. Sa sana, nakaptik. Matik. Tara, adto mo sa laom. Adto mo. Ikaw mong langoy. Dali araw, adto kung mistapin kita to eh. Lagi para pangista, di gigawas. Sas. Sangko na eh. Choy, takta ko na dyan ha. Layo na kita, tara atong bunso na. Bobo na to. Dito na, try. Kailangan niya pag taktak ko. Itong mga amigo to na, sa paso. Ay, tourist na tourist. Ha? Tourist. Pagtagak pa na. Pagtagak lang sa kayoy. Unsa na dia? Buksay mo na kay ano? Buksay mo kay Ay, ibabang ka na rin yun. Di ba ka mamambuk sa ito? mga toy, humana tak mga toy ha. Matay grabe taas sa upo ko to, gikas ta bungot sa kogin rin sa. Babagin na ako to, no? Oh, mapagay ni pundok. Oh. Ang taas ha. Tama. Ito, kita ko baka itong bubo na to. Ito, pitaw mo ito ay. Nadabis na bungon. Sa kaboya. Hawa? Ang taas kaya naman siya. Siya paldo-paldo. Paldo eh, udah, grasyahan. Mana? Oh, mana tagarya mga toy da, mag-atang-atang na lang tagang bunas kay magpira po tali. Mga choy, di ako to, diha. Susuko ito eh. Tapos tambungon ang usa. Wala itong bobo mga choy ha. Diwalit ni Boss Carlo na. Isubay, gitarong himay ba no? Tambungon ni diri mga choy, tambungon. Sangko Victoria. No. Ay, karon mga choy, asa tara? Karon magtibaw na ta sa tong pukot nga giikuan sangko Victoria. Oh, tara. Mga choy. Mga choy ha. Oh. Wow. Para do. Galable. O karon mga choy, na grasya kita wala kay buraw dito. Sunod makatuwa tarong buraw ron. Tara mga choy ha, bunot na mga choy ha. Oh, bunot ang mga choy. Yes! Danggit. Danggit. Good size na. Nice na, alright kayo, alright. Pagkalamiya kay sa nagsabaw. Oh. Pagka ninduta kay tanan. Yan. Ano lamiyat. Kilo lang. Napa. Manla. Kalamiya sa bawo. Allah. Sa Kalawiya kay sana nani. Paldo. Kabuk. Sit, piti. Huwag ay lami kay sabaw kaya na. Lah, may lasa. Uy. Ew. Buniti nagtarong kay basta kabuhi lang. Sas. Daw nga to yaw. Napailan git sa boss. Good size. Size pa kalamiya sa bawo. Atoy, buraw na po na tayo. Oh. Buraw, kandugaw, pagkalamiya kay tanan. Good size ha. Buraw. Ha. Usay nga na nila sa mga tayo. Labasa yan. Katong kauban, dumok na kay init ko na kayo. Suli. Oh, Mateo. Buraw. Napag mga tayo, nasunahan, puti-puti na. Kalamiya kay tanan. Ay na napagukbit dai par ganang gisian gyud. Okay, makinig na po ko. Ninduta.
Ano siya? Niliban ako mga Bato na pukot ba? Makuha sa namo dire ka nang gitawag og blue crabs oh. Oh, di kay usa? O di lang kay isda ra ba nga dubok. Kauban to dubok. Oh, karga to ni hupit ito. Ge. May tubo. Ando nga na po mga tayo na. Grabing karuha ganun oh. Sas piti. Sat ka lang. Grabe ka sa minan ay. Good size. Good size. Atay panabugan ba? Naabot ko ni panabugan oh. So sobra ay. Hupit at tuwag ko dito ron. Pikas pa mo ba? Oh. Ala. Ara. Yung sa Inanaon na pagpagpidan nyo, gisi-gisi yun. Ha? Isi lagi. Mao mo dire. Toy. Oh, good size. Good size. Oh, dah mama toy dong mama toy. Ah. Toy na doon.